Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, libat. Kinungano mang gyud, ha? Rexon? Gusto kong Asa imong dili sa mahinayon ang iyong kasal ni Bimbo. Usa? Uy, usa ko na kaon nimo. Ngano ko taong iyangin man nimo ako iyangin ko nimo si mong kadesperado. Basta dili mahimo mahinayon sa ang iyong kasal ni Bimbo. Hilam di ay, pangamong naman na imo. Kung dili ka gusto mo pakasal ni Venus ginamos, ikaw lang. Kay ako, maluoy na tao kong Bimbo, oy, kumuatras pa ko sa mong kasal. Sige. Sige, Layla. Kung ganahan ka magpakasal niya, pangitag paagi nga makagawas ka din Ha? Sus ni mo, oy! Lain na gini mo utok, Kristonoy. Di lagi ka masabot, ay. Wa magani ko makasabot ako. O ganoon, wa na'y makakontak na to. Babe. Hoy, hoy, hoy! Hoy, Rickson! Gano'y mo manigikuha ang SIM card niyo mo cellphone? Hoy! Hoy! Sigurado na gyud nga dili ta makontak nila. Ay, wa na gyud. Nayabag ni kutaan ni. Kita rin gikidnap ana nga dili ganahan mabauli. Sus! O sabag ka? Mapapatay gyud ka sa kidnapper, ha? Kanaon, mubalik pa sila. Ha? Klaro kayo, nga dunay abirya ang ilang lakaw. Mao nga, wa na sila makabalik. Unya, be. Kung dili sila mabalik, dili gyud ta kagawas sinimbaya. Makagawas ta, kung ako'y mangitag paagi. Lainan ni mo, oy. Hilom na. Pagluto na dito ka. Ay, mga na ta. Tanawa ka na. Si Mang ay, imuntang maid. Palatuo ko ni mo. Di ka mahadlo ka hiluan, ka? Kung mamatay ko din mabaho na lang ko, Layla. Di pa ka makagawas. Busa, ay na pag-una-una na. Sige na, pagluto na dito. Patilawa ko sa labing lami ni mga luto. Ay, wa na. Klaro na guys, pattern. Himuon ako ni mo maid din, he. Ano lang pagreklamo, good? Kay, kung ako imo palutoon, Layla, di gid ka makakaon. Mapas mo kita. Ay, sige na lang, oy. Pero, Ano ba may biro? Piro ni mo diha. kaluoy ka ni Bimbo karon no? Mahimo magdili ka magsigig hisgot ng Bimbo? Pagluto na! Oh, sir! Apurado! Noon sa naman yung taong kabimbo, oy. Nagsige naman ako hinuong kag-inom, diha. Di lang ko gusto magunaw sa niyas kung nahuna, Binos. Kung sa may nakahasol nimo, kinahanglang imo nang i-share nako. Anong kitang duha mako na nagpaagi? Unsaon na to pagtulto lang nimo tangan direksyon, ha? Silang duwa sila lang nag-uupan karon. Kung sila mang duha ang nag-uban, kinahanglang ato silang matultulan. Lisod pang itao ng mga taong di gusto makit-an, Binos. Unsa? Huwag ka ba magkasabot sa mga pangitabo, ha, Binos? Pasabta ragod ko. Kinaglibog lisab ko sa hitabo. Nganong... Oh, tinuod pa gyud nga. Si Layla ang nakatubag sa pagtawag nimo kang Rexon. Silang duha ang nabati ko sa pikas linya, Binos. Si Layla o si Rexon ang nabati ko. Og O Gonza, ilahos ng gusto mong isulti, Bimbo. kitubag ko ni Layla. Pero kiilog ni Rexon ang cellphone o gi-off. Buti pasabot. Gani siya gusto magkasulti kaming duha si Layla.
Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sigurado ka, Bimbo? Dili may tabong masahib ko kung nabati, Venus. Gusto kong tubagon ni Layla. Pero giilog ni Rickson ang cellphone o gi-off. Iyang gi-off ang cellphone, Venus. Unsa? Kung ikaw pahabaron sa mong hitabo, o sa maikasulti ni mo ini, ha, Venus? Kung tinuod ang imong gisulti, dili gusto si Rexon nga magkasulti mog si Layla. Bimbo! Naunsa man ka? Ay, Gisuntok mo gud imong bongbong! ay, sakit. Dilaw ta tinood ang niyas kung nahula, Venus. Dilaw ta ni tinood. Kay nga no? O sa may naasim mo huna-huna ha, Bimbo? Nga gidrama lang ta direksyon. Tinood. Siya ang nagpakidnap ni Layla. Unsa? Kana. Wara ka ng autuha ka. Okay na. Digoy? Ma'am Teresita? Nganong ni ka man sa grahian? Ah, Nang limpyo ka man hinuon ni anang auto. Kinahanglang atangan nimo ang mga kidnapper nga motawag. di na tumutawag, ma'am. Unsa? Unsay dili na motawag? Ma'am, kung may plano pang manawag ang mga kidnapper, nanawag na unta ni. Gihulga na unta ta, nga patyo nila si Layla kung dili na tubuhaton ang ilang gusto. Ha? Ma'am, huwaton na lang na to, nga manawag to si Rexon. Unsay buot mong ipasabot, Digoy? Ma'am, ang ilaga nangisog na. Pagtarong ragod anay mong sinultihan, Digoy. Una-unaan lang, ma'am. Nga nag-uban sila si Rexon ug Layla. Kay si Layla good ang nakatubag sa pagpanawag ni Rexon. Dili ba? Wasap ko makasabot, ana da. Tinuod yun ka ang nabati ni Bimbo. Nga sila lang nakatubag sa cellphone ni Rexon. Wa na'y duha-duha, ma'am. Nibuhagay na ang pagbati nga nag-aso-aso. Ay, Digoy. Klaruha ko doon ang imong sinultihan, be. Ma'am, ibutang na lang si mong nahuna nga naluwas na ni Rexon si Layla. Ha? Aron ma-relax ka. Okay? Ha? Mao nga magpaabot na lang ta nga manawag si Dong Rexon. Hoy! Nakaluto na ko, sir. Awan sa man ka? Mulamoy na ka? Pagtuon ko doog, disinte nga sinultihan, Layla. Ayaw nang sinultihan sa mga bugoy. Kay anak ka og CEO. Ha? Kinahanglan tarungon na nimong yung pagkabay. Ayaw na pagbidugoy, good. Aron angayan, good ka, nga mao'y mo padagan sa negosyo ni Tito Luisito. Na! Kamu na lang, ana, uy! Wadyo ko alam ka naman negosyo-negosyo, diha. Kinahanglan magkaton ka. Ha? Kinahanglan barugan nimo ang imong pagkaanak og CEO. Pero Rexon, mas angayan man ka, ana. Ikaw na lang ka, ha? Ay, kung labad-labara ang mga trabaho nga pang dato, uy. Tigtimpla na lang kung kapini mo, bi. Dili mahimong kutobra ka sa pagtimpla og kape, Layla. Ug sa pagdrawing-drawing. Kinahanglan mahibaw ka sa tanang pasikot-sikot sa negosyo ni Tito Luisito. Nya, makamao ka ko, ana. Makamao. Kay tudluan ta ka. Ha? Sure ka? Tagluan ko nimo. Magmaestro ka na ako. Oh, tungod kay dili mahimong dadun og laing tao ang negosyo ni Tito nga iyang gipuhunanan sa iyang singot. Hala? Hala? Ha? Nahibaw na ko. Sa nibawan mo? Nahibaw na ko kung nga dili ka gustong mahinayon ang among kasal ni Bimbo. Unsa ba ko ng rason, be? Dili ka gusto nga si Bimbo ang mapadagan sa negosyo ni Papa Luisito kung mahimo na nako siyang banan, oh. Ha? Sa lagawan ni Morrison, uy. Nga naman makamusulti nga di kaganahan nga si Bimbo ang muhawd sa negosyo ni Papa?
Ay, naibaw pa lang ko ay. Isulti pa lang ka. Wala lang tanan ko siya sugta. Layla. Hmm. Tinuod ba ginangin mo gisulti? Nga gisugot ni mo si Bimbo tungod kay ako siya manok? Korek ka dyan. Kung mao na, ako nang gibakwi ang akong gisulti nimo. Ha? Dili na ako manok si Bimbo, okay? Eh, Busa, sa ari ko. Nga di na ka magpakasal niya, Layla. ay, mapakasalang ko. Oh, nabuang ka? Alam ko kaso ko, mahinga na magbuang ay. Gijoke lang ta ka, oy. Ay! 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 Unsa ba kay mangigibon na tumas ako nimo oy? Hagkan na sa ko nimo Rexono. Hala ha, manghawag na sa kano. Oo, ay! Aray! Uy! Layla! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!